Managlahing insidente sa pagpangawatsab ang nahuli kam sa Davao City ug Pagadian City. Ang target sa mga kawatan ang mga panabo nga manok nga anaa sa kulungan. Nakaalerto si Argil Relator. Makita sa CCTV kining naka-helmet nga lalaki nga naniid sa palibot sa usa ka village sa New Loon, Barangay Mintal, Davao City. Wala magdugay, miduol kini sa kilid nga kulungan di ay og manok panabong. Gikuha sa lalaki ang manok o gilayong gisulod sa iyang suot nga jacket. Dayon sibat sa kaysa nagpaabot nga motorsiklo. Ginasubay pa kung si kinsa ang maong riding in tandem nga mga kawatan. Sa Barangay Dao, Pagadian City, makita ang pag-abot ni ining motorsiklo nga dunay duha ka lalaking angkas. Minaog ang usa o gipasigaan gamit ang flashlight ang kulungan sa manok nga anaadaplin sa dalan. Dinhi natangag sa kawatan ang duha ka manok panabong. Miangkas dayon siya sa motor, dayon sibat sila. Nasayran nga ang motorsiklong gigamit sa mga sospek, kinawat po di ay. Hinoon, nakita ra ang motor, yang ilang gibilin sa Barangay Lakturan. Pinaagi sa gipakatag nga kuha sa CCTV, dunay mga nakareport kung asa ang balay sa nangawat nga pulos mga minor de edad nga taga Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Sumala sa tag-iyas sa mga manok, ilang nakahinabi ang inahan sa usa sa mga minor de edad, apan wala na gayud nakita ang gikawat nga duha ka manok. Nakatakdang upasang at og reklamo ang gikawatan og manok. Ako si Argil Relator, 1 Mindanao.